parol nga gibuhat sa City of Naga Jail, bida sa RCebu Expo with the theme Pasko sa Primero Distrito. Express that hope in many things. More importantly, it's being able to support persons deprived of liberty because these people are trying to renew their lives and we wanted to be able to support their families while they're rebuilding their lives again. Nakauban ko pa ang mahal na kong ginikanan. Inik-abot sa Pasko, malipayong magsadya ang tanan. Karon ay wala na, ang Pasko ko ay kagulanan. Ako karo'y aniana sa mabugnaong bilangguan. Merry Christmas na lang sa akong mga minahal, sa akong mga kaigalaan. Ug Merry Christmas na lang. Sama sa kahayag sa usa ka bituon nga nigiya padung sa pasungan ni Jesus. Pangandoy sa Naga nga makahatag og kahayag ug direksyon sa mga binilanggo. Ang mga parol, suga sa paglaom.